Good morning, mga kaigsuunan. Another day to worship the Lord and study His Word. Today, we will be studying Luke 22 verses 39 to 62. So, mauna siyang events in between the Last Supper, kato ganing gi-predict po ni Jesus na i-deny siya ni Peter 3 times, between that event and the trial sa kinaumagahan, sa arraignment ni Jesus, mauna siyang nag-effect. Pila lang ni kaoras sa gabi. So, after sa Last Supper, sa nakagawian ni Jesus for that week, muntugin siya dito sa Garden of Gethsemane, na naa sa Mount of Olives to pray. And this time, we detail ang prayer ni Jesus. Ang prayer niya is, Father, if you are willing, take this cup from me, yet not my will, but yours be done. So, ang prayer ni Jesus is about katong cup. Ang cup mong gud nga kaigsuunan kung Israelite ka sa una, ang meaning ana is mauna siya ang judgment sa Ginoo, mauna siya ang kasuko sa Ginoo sa tanang sala sa kalibutan. And this time, ang future ni Jesus na mapatay siya sa cross, ilansang siya sa cross, ang kasuko sa Ginoo, ang judgment sa Ginoo tungod sa mga sala sa mga tao, muadto sa iyaha. And for the first time sa eternal life sa atong Ginoo, ma-separate siya sa God the Father because our God is holy and wala yung hint of sin niya. Pero i-bear niya tanan kasalanan sa kalibutan pinaagi sa death sa cross. And that time, maubito itong sa prayer niya dito sa cross, my God, why have you forsaken me? So, mauto siya ang giningon niya na cup. But not my will, but yours be done. At the end, submission gihapon. Giplano na ning tanan ni Jesus. So, dili siya kanagan ning victim na kabalo, like the animal na ginasacrifice nila na unwilling. Jesus is a willing sacrifice. So, ilahan na ning giplano na ni sa tong Ginoo na some point in our history, one is sa kalibutan and will take everything. Judgment and wrath sa Ginoo muadto sa iya for the sake of us all. So, and then right there and then, dito sila gidakop. Gikisan siya ni Judas as a sign na kung kinsa ang kisan ni Judas, mauto si Jesus. And then Peter, ana siya na. Wala gi-identify diri sa kuan sa Luke, pero sa laing gospel, si Peter gi-identify ni Peter na. Lord, unsa man, natay sword diri, sukol na ba mi? Ana si Jesus. Mura po daghan kay silag sword, according dito sa previous verses. Duha lang kabuk ilang sword. So, no. Even gitigbas kid ni Peter ang ear sa isa ka guard, and then giayo ni Jesus. So, ana siya sa mga guard. Am I a robber or a criminal na dalaan ko ninyo og sword and clubs? Every day na ako dito sa temple, makita ko ninyo, pero wala ko ninyo nadakop. Pero karon mo ano ninyong oras. So, gidakop ni uban willingly si Jesus, padulong sa balay sa high priest. And then, nangawala ang mga tikabulaag ang mga disciples, mga follower ni Jesus, si Peter, na nag-ingon na, Lord, dili kita kay deny. Bisag unsaon pa, nisunod. Tinuod yun. Nisunod yun si Peter. And then, ampot yun siya dito sa kung asa gidala si Jesus. And then, sabay-sabay siya dito sa mga servants na lain. And then, na-identify siya na, di ba kauban magkaan ang tawahan na 3 times. Isa ka bata, isa ka lalaki, o itong isa ka servant. Ikaw man na, kauban mo kanya. No, dili. Wala ko kaila, anak. Dili ko. Or wala ko kabalo sa mga istorya. So, tulo ka buok. And then, the rooster crow. And Jesus look at him. And Peter realized na tinood ang gingon ni Jesus. So, bisag unsa pa na desire ni Peter na dili i-betray. So, pwede po nakita niya diri iyang pride na dili gid na ako makaya. And then, nagawa siya and he wept bitterly. Ato mga matunan diri mga kaigsuunan, gusto ta mo dalon dito sa word ni Jesus sa verse 40. Ana siya, pray that you will not fall.
into temptation? Are we praying this prayer, mga kaigsunan? Are we every day sa atong kinabuhi as we wake up each morning, as we face our family, our work, or anything na atong atubangon anang adlaw? Nag-pray ba ta na sa strength sa Ginoo? Dire man gud sa atong story. Parehas ang mga disciple na naguol. Si Jesus pud sorrowful kayo. So munan anhi sila dire sa Garden of Gethsemane para mag-pray si Jesus. To the point of sweating like blood. So ang iyang singot mura na og dugo, tulo-tulo dito sa ground. Kasi si Satan nag-attempt pud na dili niya gusto mahitabo ni. Kaya kung mahitabo ni siya, kung kabalo siya na mauni ang vehicle or medium para ma-save ang humankind, nanay option ang humankind to be reconciled with God. Iyagi na siyang pugnan. And mauni ang ginaingon ni Jesus, pray that you will not fall into temptation. Because our natural tendency, matulog sama sa nahitabo sa mga disciple, pareha sila gibati, sorrowful. Kabalo sila, mawala na si Jesus, anytime, mamatay na siya. They become sorrowful. Pero, he found them sleeping, exhausted from sorrow. Pareha sila naguol, pero sleeping ang reaction sa mga disciples. Sama sa to ang mga kaigsuunan. Utsahay gina-over-underestimate lang na to ang mga butang-butang or gina-overestimate na to ang mga ang ato ang strength. Like Peter, ana si Jesus na, Peter, you will deny me 3 times. No, Lord, dili gina mahitabo. Indeed, gibuhat yun niya sa sugod. Tanan mga disciples na nagkatibulaag na si Peter lang yun ang sunod sa pagdakop ang Jesus, hangtod na abot dito sa balay sa high priest. Pero at the end, ang ending kabalota, gidinay gihapon ni Peter si Jesus 3 times. Duol na lang kaayo siya sa victory, pero tama gihapon ang giingon ni Jesus na, Peter, you will deny me 3 times before the rooster crows. So mga kaigsuunan, as we face our daily life, pray that you will not fall into temptation. Let's not pray an easy life, but let's pray a wise, smart, and full of strength na gikan sa Ginoo na life. Daghan patag atubangon sa future, una-unaon ni mo yung mga anak, yung mga taos palibot, ato ang sitwasyon karon, daghan pa. So mga kaigsuunan, pray that you will not fall into temptation. Good morning.